Hi everyone! Luto na ang panihapon na mo. Panihapon na mo, luto na ang isda nga pinirito ug kanon nga humay. Nga akong giluto dito sa luyo. Samtang ginapita, nagluto ko og kanon. Aw. Pait yun, pait gidi. Nani gidi ang kinabuhi sa mama. Maski aso or init kayo ang kayo, luto gihapon. Hatagan na nig sayo-sayo sa kilid-kilid. Bahala na nig kainit gis kayo. Hatagan ng sayo-sayo. Lipay-lipay lang gihapon. Inani ang kinabuhi sa mama. Kung dili ka mag-enjoy, madali gyud matiguang. Mao na nga fish. Pasensya gyud og taman. Mahansamtan din hirapita nga luto na akong rice. Aw, isda na pud akong prituhon, mantikaan gamit ang kaldero. Usa ra man gyud akong kaldero des tindahan. Mora akong pilupulihan. Unahon akong rice dayon ang isda nga mantikaan. So karon lunod datag idibol para ang inikainit ani ang isda na pud. O kay init naman isda ang isunod. Nani ra gud simple kayo ang kinabuhi dinhi sa Philippines, dinhi sa mua ang probensya. Simple kang kinabuhi kun unsay lutuanan mao ra gyud. Di na mangita paglain pa. Pasari ko sa tindahan, ari ko magluto sa luyo. Bahalag pangpang ni akong gilutuan basta makaluto ko sa pagkaon namo sa panihapon. Nga anak ko ug sa kong anak. Kami ra manginduha man ni hapon kay akong banat to ang gawas sa ako. To masigawas so ako ra diri akong anak magmaniho pumig among makakaon. Dagan sakan isda. Maniho gid ang mama makaluto para sa panihapon samtang dili pa maabtan og kangit-ngit. To ang singot grabe ka init. To jud ang singot. Init kayo. Bahala na. Bahalag gisingot ya og init kayo ang luagan basta ka nakaluto na kog panihapon. Everyone, thank you for watching and let's eat for dinner. Dinner, early kayo. Dinner for dinner. Wala rin nasunog ha, igo lang. Salamat sa paglanta.